sugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya kini sa kalibutan uhauna lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy pa sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhauna lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya apit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhauna lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhauna lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhauna lalinon ang nagtuman uhauna lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is O. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is O. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Din kini nga programa bisan sa kalisod nga mga naagian apan sa gihapon nagapadayon kini nga nagatug-an sa paglaom sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Ikaw magapanalangin niini nga programa ug kini nga estasyon ug panalangin ni ang mga tao o Dios nga nagapaminaw nga pinaagi sa gasag impluwensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo.
Ginoong Dios, salamat nga ikaw magahatag ug magatubag sa among mga pagampo. Amo kining tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text dinhi ang ato nga cellphone kay lagi magaiban lang kay wala magudtay enough time nga ato nga hatag og inunta mahurot ba kining mga text messages sa ato nga cellphone. So ang ato iban-iban lang, unya ang uban kontento naman lang pod sila nga ato lang ma-replyan, no? Okay. Ato ning tanaw ni Brother John, maayong gabi sa gihapon, malipayon mi nga nagsunod sa inyong programa. Tinuod gyud na Brother John nga ang pulong sa Dios makahatag og kahumpayan sa problema sa kinabuhi sa tao. Unta, ang pulong sa Ginoo maoy magagahom sa atong mga kinabuhi aron magpuyo ta nga malinawon ug puno sa kasiguruhan. Salamat ni ini nga programa nga naghatag ni og kainit sa atong pag-ila diha sa Ginoo'y labi na sa iyang pulong kay sorry kay something's missing na kay pero salamat gyud sa imong mga manindot nga pagkahanay nga kasulang na something's missing na lang. Okay, ato paning basahon. Okay, Kuya John, maayong gabi. Mangutan ay pa ko din pangutana man so naa naman tay pangutana nga ato nga tubagon. So ato laning kuan usa i-standby niya tiksan lang nato no kung paabot na ang panahon nga kuan atong tubagon. Well ni apatay kuan ni apatay lain nga basahon. Sir, maayong gabi mugrit lang di ay ko og happy listening sa ako nga bayaw nga nalipay mi nga amo siyang gibalitaan nga anhi maminaw sa inyohang programa na unsa ba nakauyon tingali kay dili naman sa gyud hinuon mubulag sa inyong program. Unya ni adtong miaging hapon nagkaistoryahan nay mi og ang iyang asawa ning ingon nga niingon kuno iyang banang mura namang kog kasukaon day mukaon og baboy. Unya mura na sad ko og mahubog og manigarilyo ko ngano kaha nino dili kaha na pagbadlong sa atong makagagahom sir. Posible dako na kaayo gyud og kuan kisabay maghuna-huna nga kasukaon na siyag mukaon ng baboy nga ang uban di magali balig mamatay basta kakaon lang baboy. Naay mga masakiton nga gidid-an pagkaon na nas doktor pero mukaon gyud kay lami lagi. Gawas nga matudas ang ilang lawas hasta pang ilang kalag imtrag ka impas. Unya mura nagmahubog og manigarilyo. Posible gid na nga naay pagbadlong sa Ginoo sa iyang kinabuhi kay ang Ginoo basta kinahanglanon lang gyud ka sa Ginoo niya mutubag ka siyang panawagan maghimo siya og himala diha sa imong kinabuhi. Mo bitaw nga ning ingon kos ng labay nga mga gabi nga sa inyong paghatag og panahon higayon sa pagpaminaw sa pulong si Ginoo maghatag ni og panalangin sa inyong kinabuhi. Dili ba na panalangin nga daw kadugwaon ka na mukaon sa dili na si Ginoo anang baboy? Unya dili ba na panalangin nga daw mahubog ka na og manigarilyo nga dili man unta ingon ini ay mong ma-feel sa unang panahon? So salamat kayo unya
panahon na gyud nga inyong pansinon ang panganginahanglan o panawagan sa Ginoo. Okay, last text nga atong basahon. Sir, mga pangutana gihapon ni. So, dili na lang taan nino kay nasayod na mo. Pero ay kabala ka. Kaya kaning pangutana, di gini ma-mess ato gining tubagon. Si Brother Libis, dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro ang imo sa malili diha ang ato nga kinini ang kuan Brother Libby atong monitor aron mahibaluan nato og diining dapita nagagikan ang atong pinalangga nga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa ato nga broadcast. Kamong tanan amo nga gina-welcome tanan nga mga viewers nato sa bisan din nga part sa kalibutan karon. Welcome ang tanan. Pwede mong makasend mga higalag mga mensahe. Pwede mo text mo sa amo ni Brother John or pwede nga ari sa comment section na to sa Facebook higala. Atong pangbasahon ang inyong mga importanteng mga messages. Kung naamoy mga importante sang pangutana, gusto gid mo nga masabtan ninyo, i-send na din higala. Kay ato ng tagan yung panahon nga ang inyo na sang pangutana mao'y aton tagaan og higayon dinhi sa ato nga tulumanon. So, alang sa mga viewers o mga followers sa atong program, palihog atong i-share sa kanunay ang atong programa parang mas daghan ang makapamati o niya daghan ang mapanalanginan pinaagi silang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, atong nakita din si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat sa pag-love o pag-pray sa atong programa, Sister Jimari. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Ato po nakita din si Brother Ronelo Etang. Ang iyang mensahe, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuonan tigpaminaw, og sa mga nag-view ni ining programa, Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also, Brother Ronelo. Niyasad si Dodong of Tana, Villa Carlos, no? Dodong Villa Carlos ni. Good evening sa inyo, Brother John, og Brother Libby. Naminaw mi sa Barangay Langob. Daghang salamat, Rolando Dodong Villa Carlos. Okay, daghang kaayong salamat Bradong sa inyong pagpaminaw diha. Niya salamat nga usa ka sa daghan nga naminaw tinuod sa Islas Kinatarkan. Daghan gid ang nagsunod sa ato nga programa, no? Based sa ilang mga text kay naa magay panahon nga magka-text me. So salamat Bradong, thank you gid kay God bless niyo tanan diha. Anyanyasan si Ayan Kevin Dorotan. Agya po nag-send na po siya diri og tulo ka mga heart nagpasabot nga gilab niya atong programa. Ato sa nakita din si Sister Lynn of Keria. Maayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa atong program, Sister Lynn of Keria. Niya po si Miliod Silasol, ingon siya din amen, send siya heart. Niya po si Sister Elpidia Curo sa kuani dito ni sa Matag Oblite. Sa gihapon, maayong gabi Brad Libby o Brad John, o maayo pong gabi sa atong tanang tigpaminaw o nagtanaw ni ining maong programa. Okay, may gabi no, Sister Elpidia. Ato sa nakita rin ang Riverside FM Cebu sa 93.2. So, nag-on air po taron dito sa South sa Cebu, no? Sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Sabwag na sa Pastor on air na. Okay, thank you kaayo, no? Sa pag-on air diha sa ato nga programa. Salamat kaayo Riverside FM Cebu. Kanya salamat po nila ni Pastor
Joel Terana diha o makaubanan. Thank you kayo. Unya mahigala na to diha nga mga naminaw sa radio sa 93 sa Riverside FM sa 93.2. May gabi inyong tanan diha no unya mga viewers nato diha sa Facebook. Kamong tanan gina-welcome ning ining atulumanon sa Jesus is our hope. Kini apod si Sister Enelia Saga Abayon. Maayong gabi tay libe. Okay, may gabi day Enelia no. Saga Abayon. Niya pod si Brother John Inot Quezon. Good evening ninyo diha mga gwapo. Mga sikan-sikan ra mis imo dire Brother John. Magsikan-sikan ra mis imo ha. May gabi nimo og uban kang Sister Jode. Anya niya pod si Florida Amores Sigarino. Salamat pod sa paglab o pagpray nining ato nga tulamanon. Ato po nakita dinhi si Sune Sumayang. Salamat sa pagpray o paglab nining ato programa. So ato ni puli-puli higalag tan-aw ang pikas nga screen ato sa tanawon kay ubay-ubay na sa dinhi ang mga nag-like o nag-love sa ato nga program. Ato ning unahon ning mga nag-love sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon. Ato nakita dinhi si Brother John Michael Cinco, Ronilo Itang, Evangelist Mike Rivera, Osabel Borazzo, Florida Amores Sigarino, Roselyn Mainit, Sine Doktora Langido Cinco, Linabog Monchadora Nas, Rose Jean Carabio, Mirifel Vargas, Neapos Jonel Hugo, Enilia Saga Abayon, Helen Romagos Elarcusa, Kiana Fit Etang, Elpidia Coro, Giovanni Inganyo Bayo. Niya po si Sister Chari de la Cruz Noga. So may gabi din sa Mabuli atong mga silingan diya. Atong gina-welcome. Kumusta Sister Chari sa iyong panimalay o kabataan. Ato sanggi pangumusta diha sila si Dong Cesar Sumalinog, na si Sister Mercy, sila si Rizal diya. Mayong gabi. Ang atusan nila ni Rosemary Gutierrez, maingon man nila ni Brother Felipe, ilang family, may gabi, no? Nila ni Sister Enelia, good evening. Nila Sister Susan Diakaron, Sister PB, nila Brother Junior, ilang mga family. O niya, bisan pa man diri sa Luyo, sa Picas, no? Nila ni Brother Eric Sinoy, may gabi, Brother Roy, Sayod and family. O niya, nila ni Brother Toro diya, nila ni Dailing, nila ni Vanessa, ilang mga kabataan, good evening po ni Ganggang diya. O tanan diya na itong mga silingan sa Mabuli, so nagkaduol na gyud ang ato nga usa ka semana nga Health and Bible Seminar. So atong pahibalo ato makigalaan diya nga nagapaminaw nga karong Domingo sa gabi pohon mo start na ang ato nga program diya sa Health and Bible Seminar, no? So gina-welcome mo na mo sa matagabi sa ato nga tulumanon diha, no? Aniya naatay mga nakalainlaing mga mamumulong sa mga maayong paglawas. Okay, padayon tahigala sa pangumusta atong nakita si Dodong of Tana, Lane of Keria, Neapos Jimare Kalapuan. Muna yung mga naglab, ato nakita din sa ato nga programa. Okay, ato ta mga higala sa mga nag-like nini nga programa, ato nakita din is Brother Aniceto Priscelias. Anya niya sad si Johnny Mainit. And also Sir Matthew Anderson. So good evening, sir. Thank you for being with us. Thank you for watching. Thank you. Anya niya po si Melior Silasol, Jiri Ann Alcuma Orsal. Niya po si Brother John Inot Quezon, Gine Rama Fermin.
So as of this time mao ni atong mga nakita nga mga kahigalaan nato nga nag-like, nag-love ug nag-like sa ato nga program. Ani ato ning tagdon kining atong pikas nga cellphone higala nitas messenger atong tanawon kini ay mga kahigalaan nato dinhi nga niya sa messenger nagtan-aw sila ato ni pagbasahon ilang mga mensahe. Niya nag-like sila si Dodong Sensor Sumalinog, niya Nikki Sumalinog, niya pod si Brother Richard Molihon. Mayong gabi paring Libi. So paring Dudong Richard Molihon, mayong gabi niya adto ta sunahan niya pod si Sister G. Marie Kalapuan. So thank you kay Sister G. Marie. Okay mo niya itong mga nakita nga mga naglantaw. Asad si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. O niya, pwede po mo makapadangat o mamisahe gala. Text lang mo diri na mo. O niya, ato ning tanahon makadiyot kani ay dirita speakers nga screen. Niya na po ato nakita nga mga mensahe niya si Dodong Oftana niya si mensahe Brother Libby o Brother John. Mayong gabi ako di ay ipahibalo. Nga karong Sabado ari ang asosasyon sa NICD sa Seventh Day Adventist sa Langob, Santa Fe, Cebu. Okay, pahibalo ni mga public service ni Brother Dodong Oftana Villa Carlos. This coming Saturday sa Langob Church. Sa pahibalo daw nga karong Sabado ari ang asosasyon NICD sabi ni North Island sabi North Island City District nindi sa Seventh-day Adventist sa Langob, Santa Fe, Cebu. So involved sure na Tibok Isla, Brother John, no? Apil ang kuani Karnasa. Kanina ang only Kinatarkan Island. Kinatarkan na siya. Ang kuan diri na nabilong nga district ang Karnasa Island, ang Kinatarkan kuan lagi na single district na siya. Niya po si Felipe Dilao, Pertindaganas Heart, isan niya, salamat kayo. Niya po ang Riverside FM, Cebu sa 93.2. Ang mensahe, Pastor, shout out taga-Suba, Sambuan o Palanas, Hinatilan. Okay, may gabi sa tanang taga-Suba, Sambuan o Palanas, Hinatilan. So thank you kaayo sa inyong pagtanaw sa ato nga programa. Welcome kamo mga higala. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pag-pray o pag-love nini nga programa. So ang Dios po magpanalangin kaninyong tanan. So mapadayon to sunan higala kay atong time paspas po kayo. Pero naamoy mga mensahe karong taon-taon ato sang basahon ang inyong mga mensahe niya. Atangin ninyo ang pangutana nga basahon na gani mo yung mga ika-contribute or dugang tubag sa pangutana. So text din mo na mo ni Brother John or pwede mo hatag mong tubag din sa comment section na to. Aron ato na mabasa ang inyong mga manindot nga mga tampo dinhi sa aton tulumanon kay kining aton tulumanon makaparticipate magud ta higala. Ato man dawaton ang inyong participation kay amo ba yang gituhuan nga doon na sad mo yung mga nindot kaayong ikatubag naiwa na mo nga naa ninyo. So man maambitan sa tanan ang atong mga higala nagpadalag pangutana ilang masabtan yun, no? Ang mga tubag nga inyo nga gikinahanglan. Ni ato nakita si Johnny Serenio. Good evening ninyo duha, Kuya John o Brother Libby. As always, watching live diri sa Anislagan, Naval Beliran. Okay, thank you kayo, Brother Johnny Serenio. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Niya po si Dongba Beritoya ato nakita nag-like siya o niya ang Adventist World Radio po ang AWR Hope Radio kanunay po silang
tan-aw sa atong programa. Thank you kaayo. So, padayon tayo higala sinahan, ako nang ibalik ang panahon ni Brother John aron pagbasa sa pangutana mga higala. Okay, dagang kaing salamat, Brother Leve. Well, this time, sa di pa mo adto sa pangutana, I'm very surprised nga naatay bisita karon nga ni adire sa atong studio. Mga buotan nato ni nga mga kuan kitay naghandle ani sa Bible study nila. Sila si Mr. and Mrs. Roger de los Santos, no? Ang iya pod nga batan-on og gwapa pod nga asawa kay gwapo mo ni si Brother Roger, si Vanessa de los Santos uban sa ilang kauban nga gwapo pod nga bata nga lalaki, si Fred Isaiah de los Santos, no? Salamat. This is the first time sa kadugay gid nila ng plano-plano nga mo bisita dinhi. Karon pag yun intaw ni sila na dayon pag-anhi unya usas na ka surprise. Salamat kaayo kay gidad-an with diri o grasya, no? Kanana ang bugas humay, ano? Usa ni? Lion Ivory ni ay kang Brother Isaw, na kay Brother Libby na apod sa ako. So salamat gid kaayo niini, no? Nga mga grasya ug panalangin nga inyong gipaambit sa amoa. Sa niaging mga adlaw pod, may niabot pod diri gikan sa Jofstar Printing Services, no? Tagtulo mi ka buok t-shirt si Brother Libby. Ka Brother Libby gisulob na gani niya mga ay maayar basag quality. So atong pasalamatan pod, no? Ang Jofstar Printing Services. Ako ning isulob gyud na alang lagi time kay- gitagana. Ilili na ko, wow. Isulob na. Unya Nagabi diri, open kay may mga higala, no? Radyo na yung matag t-shirt ba? Para numanan na sa dili atong lang kay programa. ang Jobstar kay sa nangaging mga panahon ang kini sila si Ma'am Marley Clavis Mireles Sir Jopre naghatag na sa atong t-shirt nunya si Maninay kuan pod kanana ang puping sinadhan naghatag pod og t-shirt mga pinimprintahan man nga mga t-shirt para sa Jesus is a Hope ug kini ang maayong balita, no? Salamat kayo niya. Last night pod, no? Naabot diri sa amo ang sweatshirt gikan kang Mayor San Simura nga usasad sa gusto nga mo palapad sa iyang serbisyo dinis kwarto distrito nga mihatag og sweatshirt nato unya mudagan pagka congressman, no? So thank you kayo Mayor, no, sa sweatshirt nga naabot. Well, nagdali sila si Mr. and Mrs. Roger de los Santos sa Estebaneza. Di sila makahuman sa atong programa unya ingat mo ha, ingat gid mo. God bless niya. Thank you so much sa kananaang blessing. Well, mga higala, adto ta sa kuan, adto ta sa aning pangutan dugay-dugay na ni, no? Ang ni pangutan na. Sir, si Merlita Misa ni ang inyong tigpaminawan. Mutuo mo, sir, nga ang Katoliko maoy naghimo sa Bible ug sila ang nag-compile niini? Hehehe. Salamat, sir. Okay. Kanini ang Sister Merlita Misa, no? Okay, salamat kaayo, no? Kuan lang kanana ang siguro 1 minute lang naka-reply dayon ka sa akong text pagpahibaw nga tubago ng imong pangutana. So thank you kayo. Merlita Misa, matud pa nimo nga sir, usa mi sa dugay na nagpaminawan sa inyo. Mutuo ba mo nga ang Katoliko mo'y nagbuhat sa Bible o sila ang nag-compile? Okay, daghang salamat Sister Merlita Misa, no? Ang imong pangutana mao ni mutapos sa atong programa karong gabhion na mao ni atong pagasaluhan dinhi sa kahanginan, Sister Merlita Misa. Kanang imong giingon, mutuo ba mo nga ang Katoliko mao'y nagbuhat sa Bible, mao'y nag-compile? Ang tinuod pagkasulti, Sister Merlita Misa, usa lang na kapag pangangkon og usa ka pagyatak og pagtamak sa tinuod gyud nga nagmugna sa Biblia nga mao ang Dios. Kining mga pagpangangkon o mapagpatuo dili na problema, dili na lisod himuon, pero ang pangutana mao
kung unsa ka tinuod o kaklaro nga sila mao ang nagbuhat sa Biblia, sila ang nag-compile sa Biblia. Unang-una, ang ilang mga doktrina wala diha sa Biblia. Unsay doktrina? Mga pagtulunan. Wala sa Biblia. Like for example, purgatorio, wala sa Biblia. Ha? Unya, sa laktod pagkasulti, ang ilang mga doktrina unbiblical. Sama ning pagpangadji sa mga patay. Ha? Unbiblical man na siya. O di mabasa sa Biblia. And how come nga makumbinsi ang usa ka tawo nga dunay normal nga hunahuna og pagpanabot nga sila maoy nagbuhat og nagcompile sa Biblia nga ang ilahang mga lifestyle, ang ilang mga doktrina kasupak sa mga nahisulat diha sa Biblia. Ha? Mao na nga kutob ra gyud sa pagpangangkon, kutob ra sa pagpangangkon. Pero aron ba nga maila nato kay kini manggod nga programa based on the Bible man tuguti lang kay unang-una giila man nga ang Biblia pulong sa Dios. Mao bitaw na ang gihisgutan sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So giila ang Biblia nga pulong sa Dios o giila nga kini kamatuoran. O kay kamatuoran man, natural nga ang tao muhangop niini. Gay nga naman, ang pulong sa Dios kamatuoran. Mauna nga sa dinha nga dadungog og nabati nimo ang pulong sa Dios. Herbihanon 3:15, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Unya sa Santiago 1:21 nagsulti nga busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timani ha, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So dinhi sa Biblia pulong ni sa Dios makasalig ka nga kini makaluwas atong mga kalag. Karon sa 1:22 sa Santiago nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo ini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Will anhita sa punto. Nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong. Atong tugutan apan dili na tuuyunan nga ang RCC mo'y nagbuhat sa Biblia, sila'y nag-compile. Ang 1:22 nun, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. So ang punto, ipaunsa ang mga pulong dinis bala ang kasulatan, ipatuman ang pangutana. Ha? Ngano man lagi nga wa man nila tumana. Pag-ingon sa Biblia nga ang adlaw nga Sabado igpapahulay, ang ilang gipuli sa Sabado, Domingo. O pag-ingon sa Biblia ang ayaw kaog baboy, ang ilang pagtudlo, kaon nagbaboy. Pagsulti sa Biblia, di ka magbuhat og larawan, glinilok, bisan sa unsang dagway sa lalaki ug babay, nagbuhat sila. Ug bisan unsay ilang gustuhon nga ipangalan, mahimo nila. Karon ang pangutana, hinuon tumana ang pulong. Nganong wa man nila tumana og sila pa'y nagbuhat, sila pa'y nag-compile sa Biblia. So ang ilang giila o giangkon nga sila'y nagbuhat, sila'y nag-compile sa Biblia, naghatag kini og dako nga pagpahigmata para nila nganong gisupak nila ang nia sa Biblia. Ha? Karon nia, sa ikaduhang Timoteo 3:16, ako ning basahon na dinis the Living Bible. Ako ning basahon dinis the Living Bible. Nag-ingon din sa 3:16 sa 2 Timothy kanang na ang 3:16. Nag-ingon din akong basahon na matud pa dinhi sa maong bersikulo. The whole Bible was given to us by inspiration from God. Di inigikan ang Biblia, gikan sa Dios, dili gikan sa Roman Catholic Church. Oh. Di ba klaro? Unya. Moingon mo nga mutuo ba mi? Dili. Akong balikan ni ha. Ang gisulti dinhi. The whole Bible, ang tibuok Biblia, was given to us by inspiration from God.
ang tibuok Biblia gihatag kanato nga pinaagi sa pagdasig sa espiritu gikan sa Dios. Diin gikan ang Biblia, gikan sa Dios. Unsay tumong og katuyuan nganong gimugna gihatag sa Dios ang Biblia? Akong basahon dinhi and He's useful to teach us aron nga kini magamit alang sa pagtudlo. Unya tanawa, natudloan bagod ni sila sa Bible wa kay ilang gisupak ang naa sa Biblia. Unya nagingon dinhi, what is true? Gingon dinhi nga magamit sa pagtudlo kanato og unsay tinuod. Unya ang Biblia gituga sa Dios, gimugna sa Dios aron magamit sa pagsusi og mga nagtug-an sa tinuod. And to make us realize what is wrong aron makahimo kanato nga makapamalandong tag-unsay sayop. Tanawa, gipamalandong bagod nila nga nasayop sila. Wa. Unya nagingon dinhi in our lives. Unsay sayop sa atong mga kinabuhi. Tanawa, aron gituga ang Biblia mapamalandong kung unsay sayop sa atong mga kinabuhi. So napamalandong ba nila kung unsay sayop silang kinabuhi? Tanawa. Og unsay mahitabo? Sigarilyo, inom, sugal, dawa, tulis, patay, kawat, luguson ang anak, luguson ang apo, luguson ang pagumangkon, patyon ang amahan, patyon ang anak. Ang pangutana dinhi, gituga sila may naghimo aning Biblia, sila'y nag-compile, pero ang gisulti dinhi matud pa, nga nagingon dinhi nga ang balaang kasulatan was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong. Nga wa man nila ma-realize sa ilang kinabuhi kung sa sayop in our lives. Again, it strengthens us out and helps us do what is right. Makatabang nato ang Biblia gihatag sino og unsay pagbuhat sa unsaman. Insakto rin na. Ang giingon sa Ginoo, Sabado igpapahulay di ag Domingo. Ang disgrasya kay ning ila nga ang Domingo, ilang igpapahulay pero gihimong market day. Ang tuas bukid mga ang kay manabo palit mga ginamos buwad ug unsa dadad us bukid kay sunod semana ug sunod Domingo ang tabo ug unya tuas buwangan unya usahay magdirbe hantod sa kadlawon kay daghang intre. Ang pangutana gituga man is Ginoo aron ta matudlo as pagkamatarong ako ron makarealize tag unsay sayop sa atong mga kaugalingon nganong wa man nila ma-realize kuno Domingo ang ipapahulay. Kay mo'y pagkabanaw sa Ginoo. Yes, it's true. Nabanaw ang Ginoo Domingo. Pero maingon mo ka na ipapahulay? No way. Nga naman, tanawa. Ang uban tuas mall. Ang uban tuas mga resort. Hala happy-happy, pangaligo. Ugon niya, ang uban makita ni mo ditong halos maghubo na lang nga, gamay na lang kay ibilin sa lawas diha ang aitabon. Nga naman ning mga bahina. Gisulti baya nga ang Dios nagtugas sa tibuok Biblia. Dili sila. Unya, kung imong basahon nga Zacarias 8:16, musultis tinuod sa isig katawo. Nga mong gisulti diri tinuod. Unya, ang Isaiah 34:16, nagingon, search the book of God, search the book of the Lord, basaha sa libro sa basahon sa Dios. Kini siya gitawag ni libro o basahon sa Dios, dili ni libro o basahon sa mga RCC. Sister Misa, Merlita Misa, nagtuo ko nga uban sa mga namina ron, naagid mo'y nasabtan, naamoy na kananaang hibaluan. Ang tinuod paggasulti, una ni ato ragod ni nga tan-aw dinhi. Sumala sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5, gisulti dinhi dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya. Tanawa dili pa buhat larawag linilok. Sila kunoy naghimo, sila'y nag-compile. Pero nga naman nga ila man ning gisupak sa Biblia. Unya ang Santiago 1:22 hinuon tumanan yung pulong. Nga wa man nila tumanan sila man naghimo. Sila man nag-compile. Sunod.
dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. O niya tanawa, ha? Kugos-kugoson pa kay kanang makadlahon kadlahon pa mangyud mi usahay mo kuan mo labas sa balay, dili pod permanente. Dili pod kanunay pero daghang higayon kadlahon mi mo gawas. Kugos-kugoson pa gikag laing balay itabok og laing balay. Ang gisulti dili iyukbo. Ang imong kaugalingon kan ni mag-alagad kanila. Nagsimba ba nag-alagad? Yes. Kung imong basahon sa novena ni Senyor Santo Niño sa page 3, mag-ampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among Dios ug hari, dungga ang among mga pangamuyo kanimo. Tanawa ha, giampo ana. Isayas 45:20 gisulti, ang mga taong na nagsimbas mga larawan ug linilok sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Mao bitaw na nga makatingala kaayo giila o giangkon nila ang Biblia, sila'y nahimo, sila'y nag-compile, pero gisupak nila ang naa sa Biblia. Ang mga santos, sama na San Pablo, ba mga apostoles, tanawa sa buhat 17-16, og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa syudad sa Atenas, ang iyang espiritu nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita na ang syudad na puno sa mga larawan. Laro. Nasuko si San Pablo. Karon unsa mang mga pulunga ang nigula sa baba ni San Pablo niining mga bahina. Kung atong basahon Roma 1:22, kaning 22-23, nagingon sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinuon silang mga buang kay ang Dios nga dili mamatay giilisan nilag mga larawan ug mga linilok. Unsa man ning hitabo aron? Sila may naghimo, sila nag-compile sa Biblia, nganong gisupak man nila ang Biblia. Ang tinuod pagkasulti, mga pagpangangkon lamang kana, mga pagpatuo. Mao nang ingon si Kristo, magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Unya ni apa sa Biblia kung imong basahon, sumala sa gihisgutan sa nahaunang Timoteo kapitulo 3 versikulo inhunang Timoteo dili ng Timoteo, nahaunang Korinto kapitulo 6 versikulo 9 ato ning basahon sa nahaunang Korinto kapitulo 6 versikulo 9 ug 10 ingon niini akong basahon gisulti dinhi matod pa dinhi. Dili ba ang mga tao nga nagabuhat og daotan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ang mga tao kunong nagbuhat og daotan dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Unsa may gibuhat nining mga tao na ang daotan? Kay ang taong daotan di man makapanunod sa gingharian sa Dios. Nagyon diri. Busa ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Sunod, nagyon diri. Kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas gawa sa kaminyoon. Tanawa ha. Ning maghilawas kami, mag-ismiring hoy mo nga wa pa mo makasal, mo nang gisgot ang gawas kaminyoon. Ang nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Tanawa, ang mga taong daotan di makasulo singar sa langit. Asa man ni karong pagsimbang mga Diyos-Diyos. Di ba naa sa ila? Sunod, ang mga mananapaw, ang mga lalaki nga nagabaligya sa ilang dungog, mga call boy ba, call girl, o ang mga ang mga dungog o mga lalaki nga makighilawa sa sama nilang lalaki. Tanawa, laki. Unsaon na? Kaslon, pulos laki. Babae, kaslon, pulos babae. Ang mga kawatan, unsa may niya ani, pundo ka, mga kawatan, ang mga hakog, ang mga palahubog. Tanawa ragod na. Unsay gisulti ni mga palahubog nya asa magini mo ni tan-awa ni punduka kuno aber ang gisulti sa Biblia mga daotan mga kaigsunan bugat ang amo na nga paghisgot kay dugay naman ning programa wa na may lipod-lipod pa wala na may pagtabon-tabon pa panahon na nga ang natago sa inyong kinabuhi amo nang isulti ni ining programa mga palahubog karon lalaki babae banag asawa mga anak unsa na hastilan una pang maibanan sa bugas ang inugpalit bugas maibanan pas ilingnon mga palahubog mga mapasipalahon mo man ang mga butanga nga angay nato nga hunahunaon og pamalandongon so Sister Misa
kanana ang salamat kaayo nga imo ning gikuan og kulangan pa ka paluapan ni diri aber kay ato ning tagaan palapdan kung imo ning paluapon pa. Uban sa uban diha gusto nga mo sakay ani bisaki ninyo ning mga bahina. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. So ato sa ning basahon mga higala ang mga nakita dato sa screen. Okay, niya si okay. Ato nakita si Brother Juni Serin, basa ta ni. Niya po si Belinda Lohira Tirana, salamat sa paglab. Niya po si Erlinda Neri Istaura, good evening to all sa tanang mga naminaw og bitanaw karon, God bless. Niya po si Pari Duming Bunukan, Brother Duming. Good evening, Brother John, Brother Libby, naminaw ta karon. Salamat sa pagbasa. God bless as always. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Dominic. Salamat ninong sa inyong pagpaminaw. Kumusta diha mo ni Ninang Purit, no? Bunukan, Ninong Doming Bunukan ni. Unya si Ma'am Ethel Bunukan, si Ma'am Daisy Bunukan, si Dong Dominic Bunukan. Salamat kaayo ninong. Unya nagkita mi sa usa sa mga kaila ug suod nimo nga buotan nga pulis dinhi sa San Remigio si Sir Giovanni Plasencia, nagkahisgutay mis imo kadali, nagkita mi niya kanang ako siyang gisultian nga sa panahon nga mo-great ka sa atong program maapil siya niya, lipay siya ni ana niya, ngamusta pud siya. So salamat ninong. Okay, ni asad si Florida Amore Sigarino. God bless dong Roger Duval de los Santos and Inday Venisa Belches de los Santos. Yes, dire in town mads, no? Giduaw mi diri sa estasyonan unya tag 5 gidan-an kilos in town na. mi og kuan diri. Or tag 5 kilos Lion so, Ivory. Yes, taga kuan na 5 kilos kang isaw imo gakuha. So thank you so much no nila ni Mr. and Mrs. Roger de los Santos. Okay, di po si Brother Glover Sayod. Maayong gabi ninyong duha. Kuya, kita nako sa inyong live. Happy Sabbath, Kuya. God bless. Shout out lang ko sa akong mga silingan diri sa Purok Lomboy o di si Tol Erix, Tia Dailing, Danisa og Noy Toro. Salamat kaayo no, nagpundok de Morodia. So hinaot pa ang Dios magpanalangin kaninyo. Niya po si Romeo Espinosa. Amen, Brad. Ang Dios ang tag-iyas Bible sa 2 Timoteo 3:16 sa Juan 7:17. Niya po si Brother Roger Nobal de los Santos. Mayong gabi, Brother John o Kuya Libby o sa tanang naminaw. Salamat kaayo og pasensya sa kadali mi nga milakaw kay naa pa mi importanteng lakaw. Salamat kaayo ninyo, Brother John o Kuya Libby. God bless. Okay, salamat gyud kay no? ninyo dong ha, mag-asawa uban sa inyong anak nga gitagaan gini min ninyo time diri nga inyo ming giduaw, no? Natuman na ginyo handom ari mo unya diya sa gay panalangin, no? Salamat jud kay na unya. Palihog basaha lang na ang Mateo 10:42. Again, Mateo 10:42. Ako na lang isulti. Ang tawo nga nakahatag og usa ka kabo nga tubig sa taong nagdalas maing balita dili kawad-an og balos. Ang Dios anang namulong. So kining inyong gidala diri, ha? Basing mo mo gamay ra na kay tag 5 kilos ning Lion Ivory, labaw na ni og usa ka bilis usa ka Di na masulod sa kabo nga kabaso, tubig. Brother John? Yes, unya ang kapalit anang usa ka kabo nga tubig karon, tubig piso man na. Nya kini sobra pa ang tubig piso, ang usa ka kabo tubig di kawad ag balos, how much more? Kini salamat kay dong, okay lang nga nagdali man mo, pero salamat gyud kay sa blessing. Okay niya po si Sister Halma Mahait. Good evening sa inyo, Bro Alexander John Dehito Jr. o Bro Libby Noy Baitang Clavis o sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat gyud madam, bisan sa inyong kabisi diha, murag human na gyud siguro ilang crusade ani Brother Libby. Ako maning nabantayan, mahilom gani ni dinis atong programa, nag-crusade na sila. Ha? Ila maging pahimuslan ang panahon nga makawali pa. So thank you so much madam sa inyong Okay. pagpanood sa atong program. Niya po si Siring Ripaha Hidokyo. Amin. O niya po Johnny Serenio, Kuya John o Kuya Libby, sa makadaghan ko na encounter kini nga Roman Catholic matod pa nila ang ISDA nangupya lang
matod nila sa Biblia sa Katoliko. Ilaran ng hunahuna unsa bay gikopya sa SDA, nagbasa lang sa Biblia nga gikan sa Dios, gihatag sa Dios. The whole Bible was given to us by God, dili by the Roman Catholic. Okay, salamat kayo no. Muna ilang hunahuna. Niya po si Primo Maasin, salamat sa pag-pray. Niya po si Brother Roland Neriginon, mayong gabi, Brother Liber, Brother John, welcome sa inyong tulumanon. Jesus our hope. Ulahin akong naka-open kay walay signal. Salamat kay may signal na hinaot unta nga magpadayon kamo sa inyong programa sa radio para sa tanang naminaw. God bless kaninyo. Niya po si Mike Tyson, mayong gabi, Brother John, Brother Libby, watching from Virginia, Compostela, Cebu. So good evening no, Brother Mike. Niya po si Meljoy Escalicas sa Almosira, mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, watching from Ireland. God bless always. So, salamat kayo. Salamat dong, ingat ka diya dong sa Ireland. O niya po si Brother Joseph Turlao. Brother John, di ako'y ipatubag sa inyo o sa siya kaborn Adventist. Niya sige siya og simba muhatag pag radio ministry o niya sige bisyo inom pustas buwang tungit may ada ba na siya kalawasan og maayong gabi sa inyo. Okay, importante na Brother Libby, please ko ikip na kay ato na nga hisgutan ugma no kay kuan man ni hisgutan tani ugma kanana ang kuan ra man na unsa ni born Adventist. So ikip na Brother Libby kay adto ra bang the other kuan night nga kuan wa na baw kag pangita sa kuan atong tubagon basta nga ikip lang gina parang ma-clear no. Ato nang tagaag atensyon dayon ugmang adlaw. Okay, daghang salamat no. So ako sa ning tagdon kaning Pika Sigala, niya si Censor Sumalinog, I'm watching manoy. Niya po si Mercedita Sumalinog, yang misis ni. Niya po si Glover Sayod, maayong gabi ninyo kuya, wala pa jud. Okay, salamat kayo, nakakita naman, nakaload na ni si Brother Glover. Niya po si Dong Bob Ari Toya. So magpadayon tahigala nga sunahan ang pangutana, naghisgot may tungod sa Bible no nga ang Roman Catholic lagi ko no maoy nagbuhat sa Biblia mo'y sa to mo'y tag-iya or nag-compile. Maoy nagbuhat sa Biblia o sila'y nag-compile. Nya mo to o bata na. Okay, daghang salamat no. Salamat kaayo. Sawa pa motungha ang Roman Catholic Church Sigala. Diha na ang pulong si Ginoo. Ulahi naman ang tungha oy. Ang libro bitos Genesis ang nagsuwat ana. Ang nagbuhat ang libro ha, nagsuwat si Moses. O niya, masamdos Moses, Catholic, Roman Catholic na ito. Domingista man na ang Roman Catholic Church. Mukha og baboy, pero tanawa na si ang sulat sa ni Moses. Unang 5 kalibros Biblia, gitawag nagdabok o Pentateuch, the books of law. Na dihang mga libros balaod si Ginoo. Na po kasugo, alay pahulay, pagkaon na diha, imo makita mahigala. Pero kumusta man, itanday ko no, sa gitudlo sa Roman Catholic Church, dili Sabado, ilang papahulay, Domingo, o niyas na po kasugo, naghisgot diha nga dili ta magbuhat og larawan, di magyukbo, pero yukbo sila. So layo ra ka istinuod. Mo nang gisakto to ingon ni Brother John nga angkon-angkon lang na nila, no? Angkon-angkon lang nila. Kay naghisgot man gani bisan pa dinhi si Salmista David sa Salmo 119:105 diha na ang pulong si Ginoo. Ingon si Salmista David, ang imong pulong o Dios maoy lamparahan sa akong matiil o kahayag sa akong malagyanan. Diha na pulong sa Dios. Dili sila nagbuhat. Ang Dios mga higala. O niya, kinsa may original nga nag-compile ani, nagtigom ani. Atong basahon ang Biblia. Kay ila man giangkon atong tanawon. Sa daan tugon pa gani. Nag-ingon din si Isaias 34 versikulo 16, ang mabasa mao ni. Matod pa 16. Pabinawan niyo ha. Susihan ninyo gikan sa basahon
ni Hioba og basaha. Unsa ba itaw basahon ni Hioba? Mao ni ang Bible higala, pulong sa Dios. Walay usa ni ini nga mawala. Walay bakulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila, maoy nagcompile, maoy nagpundok mga higala. Ang Dios mga higala. So ilang giangkon sila, pero ang Biblia nag-angkon ng Ginoo nga siya ay nag-compile, nagtigom sa mga pulong diha sa balaan nga kasulatan. Pag-abot ni San Pablo, ingo San Pablo gani sa Roma 15:4, gayon siya, bisan unsay gisulat kaniadto. Daan tugon, ubang pa mga libro na sa Bible, ingon si San Pablo, kay bisan unsay gisulat kaniadto. Gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon aron nga pinaagi sa kasulatan makabaton kitag paglaom. Gisulat kani adto wa pay Roman Catholic Church uwahi na kay na nga igala. Kana pa angkon-angkon na nga si San Pedro gani kuno unang Santo Papa, dili gyapon ta mutuan na nga naman. Kay kailangan kuno San Pedro unang Santo Papa sa Roma, wa gitay mabasa des Biblia nga pulong nag-ingon nga si San Pedro gitawag og Santo Papa. Wa tay mabasa na. Unya si San Pedro pod naapoy asawa. Sa 8:14 Mateo, naa siya gani ugangan. So may ugangan, nasa asawa. Wa siya naglingkod sa tronong mahimayaon. Ay makita niyo ba si San Pedro apostoles nagsunod sa ugos Ginoo. Ganin na ay mga sulat nagisgot mga apostoles, mga Sabbath keepers, si Kristo Sabbath keepers, Sabado ilay papahulay mga higala. O bisan pamangganis Maria, Sabado gihapon igpapahulay Maria, samtang ila Domingo. O saan pagka mao'y tag-iya? Sa ito pa ang tag-iya, nagunay-unay sopak diha sa nakasulat sa Biblia. So, matawag nag-inom na ito nga, angkon-angkon lang na ba? Angkon-angkon lang na, pero di yun maunay tinuod mga higala. Ang importante, ang Biblia para ni natong tanan. Kay gisuwat kanito para nato karon aron ta matudluan kung unsay angay natong buhaton aron kitang tanan maluwas. Sulat ni sa Dios para natong tanan. Natong mga tao makasasala gud ta. Sulat ni Ginoo nga iyang gi pasulat ni adtong mga balaang tao sa Ginoo. Iyan yung pulong ipasulat nga tunla aron mahibaw tag unsay angay natong buhaton aron ta mga luwas. So, naman tay panahon higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tugutin nga magapanalangin ka sa mga tawo nga nanuod nga binaw, dadas kahayag sa kamaturan nga makapangalaga diha kanimo gipangayo namo kini. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug nining ubos nga higalag igsoon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.